nako makuha ang tanan. Praise the Lord. Hallelujah. Imagine nimo kung nakay maangkon nga kabtangan nining kalibutan. Imagine na lang nato, Brother Billy, kung naakay pambot nga daghang panagatan diri sa Tigbawan, di na ni maasi-asis, Brother Billy, siguro mga kaigsunan. Amen. Don Billy. Kung naakay butang nga maangkon nining kalibutan na mga igsuon, siguro malipayon ka. Siguro aduna kay katagbawan, siguro mga kaigsunan, imong gibati nga mas ahead ka kaysa sa ubang mga tao nga naman naa kay mga butang nga naangkon. Amen. Kaya ang tinuod nga makapausab sa tao, dili mga kaigsunan ang iyang pamisti. Apan ang tinuod nga makapausab sa batasan sa tao ang mga butang nga iyang naangkon. Amen to that. Hallelujah. Diba? Tinuod. Mga tao nga okay pa kayo buutan pa is unang wapay lahot. Ngani sa karon na. Pero nanay, mga naabot, Brother Tukong, Makalitan guro. Amura nag Rubin maglakaw. Da. Praise the Lord. Nagbabago ang desisyon depende sa sitwasyon. Amen. Kaya na po na nga i-post ninyo. Amen. Nagbabago ang desisyon depende sa sitwasyon. Oh, hashtag. Amen. Kaysa diyan ang tao, mga kaigsunan, wa pa siya ay nindot kay kapisti. Humbleness. Uy. Pastor. Uy, namiyo. Pero sa diyang, na kay nindot nga ipamisti. Na kay nindot nga sakyanan. Mon, hallelujah. Pastor Lidsan, aw. Kasi mo atang di aligsan. Amen. Nga naman, nausap mga kaigsunan, depende sa mga butang nga imong maangkon. Ug mao ni goal sa tao nga ma-acquire nila ang mga butang, mga kaigsunan, nindot nang natay mga butang nga maangkon. Mao nang nalingkamot ta mga igsoon, hallelujah, aron maka-acquire og mga butang nining kalibutan. Hallelujah, aron makuha ang atong mga gusto nining kalibutan. Apan sultian ko ikaw mga kaigsunan, maangkon man nimo ang mga butang niining kalibutan. Apan di na ikagarantiya nga malipay ka. Di na ikagarantiya nga matagbaw ka. Di na ikagarantiya mga kaigsunan. Gawa na kay mahimong problema. Nga naman wala sa butang ang atong kalipay. Wala sa butang ang atong katagbawan. Wala sa butang ang atong kalipay. Ayaw ibutang sa mga butang ang imong kalipay. Yes, amen. Kay mawa na, patay kang bata ka. Goal is weaving up. Ang imong kalipay, nasa inyong remembrance. Like nagpa-picture pa ni Sister Kay na ni remembrance. Amen. Ning balipan lang Sister Kay, nga di siya magpa-picture dito mga Isus taga-Samar. Kuya, wanig mabalik ni Samar, barangan na ni Sister Kay. Amen. Salamat, matinahuron kayo itong mga young people. Bakit tama? Nangit sa mong pastor. Nangit mong pastor. Nangit sa mong pastor kung gusto mong makilala. Kay tinuhod gid nga nagkagusto, manangit sa pastor. Yes, man. Wow. Eh kung di niya kayang manangit, makikatubang sa pastor, samot di makikatubang sa ginikanan. Amen. O, di ba? O di kaya makikatubang sa ginikanan, samot di kaya makikatubang sa altar. Amen. Di ba? Kao na lang. Oh, kanang mga taong bagat-bagaton lang, dito rin kas bagat-bagat makuha. Amen. Kang ibog mga kaigsunan dapat ibutang sa tama mga kaigsunan. Salamat. Amen. So dito ta, ang ato ang gitawag mga kaigsunan og treasure. Ang atong mga remembrance mga kaigsunan. Hallelujah. Usa na mga igsuon nga makapalipay kanato. Amen. Makahatag ng katagbawan kanato. Amen. Magtanaw kas mga picture ning duta sa atong mga youth. Salamat yung Pastor Aik, mga igsoon gwardyado, gini sila. Hapit ni mapikang, mga kiting, mga kaigsoon. Ako arang isaligid ka Pastor Aik, Pastor, ako anang ibilin ang mga yot, ikaw na bahala diya. Kaya bawag ikaw anang Pastor Aik, basta naaga ni mga buluhaton, stricto gina mga igsoon. Sa iyo sila mga mata, sa iyo mga tuog. Manghugas mo dapat, padlungon gid mga kaigsuunan, amen. So, ingon ana mga kaigsunan natay mga mo nang nagpauna sila dito sa lingkod. Mapicturean gid sila pirmi.
Nag-share mo ato mga picture o i-share. Mo si Kay Kim. nice po lang ilang mga picture mga kaigsuonan na ilang mga camera, mga nice kay ilang mga camera. So misikat sa EVD ko to, Eastern Visayas District 1 ko to, media team. So nakita Sister Kim dito mga kaigsuonan. Sister Chirilyn kita po kayo dito. Sister Chirilyn o si Sister Jezebel. Bahalag mga hibat ang Oh, gila ang pa na. Bunduta lagi na si Kim. o sana nga makapalipay na to. Amen. Makaingon gitaw sahay nga ang kwarta way bili Yes, amen. ikumpara sa kalipay. Amen. Ni gasto ta ang kwarta, ni gasto ta mga kaigsunan ug pahandi apan ang ilis mga kaigsunan ang kalipay o katagpawan mga igsuon. Hallelujah mo na buta sa butili ang butang ang pinaka-importante ng kalibutan apan ang pinaka-importante nga magbalipayon ta sa pag-anagan sa Ginoo. Magbalipayon ta sa pagsimba sa Ginoo. Mao na ang pinaka-importante nga butang dihining kalibutan. One writer said, the most important things on this world Amen. are not things. Yes, amen. Daghan na mo mamemorize. Oy, daghan gimi na katunan ka, pastor. O sa man yung nakatunan, nalimot ko, natos tumuis dila ka. Nagis tumuis dila, hindi na ko malitok. Wait, no. The most important things in this world are not things. Amen. Man, the most valuable things in this world are not things. Ang mga binilhong butang nining kalibutan, dili butang. Hello? Amen. Kundi ang katagpawan. Amen. The man who almost had it all. Ang tao nga hapit na ganyan maangkon ang tanan. The Bible said, but anuon pa ni siya banirbili. Unya, ang Biblia naging dato kayo. Nagpayato na appreciate na ko ang ka-behave ni Sister Yan Yan. Atong palakpakan ng Ginoo. Nabuwala pala kay Juan. Amen. Nalipay ko mga iso nga formal na kayo si Yan Yan. Ako nang Sige, na-appreciate. dagat lang na. Pero ba pagihapon Sister Yan Yan. Amen. Ano ba nito yan? Oh, almost had it all. Anya tanan. Dato kayo. For sure, gwapo ni. Kamay ramigligas ani mga igso. Hallelujah. Na joke. Ow. Naaniya tanan. Amen. Halos tanan. Ingon diri sa writer, dili ang tanan kun dili halos tanan. Amen. Pag mo ingon kag gamay na lagkuhang, gamay na lang gina. Mga one shot. Pareha ng question na to diri, di ba? Nang unsa mang isda ang kanang professional, no, yun lang mamsa. Ug wa pa to mamatay ang baboy, napa ko question na daghan. Unsang isda ang nagpas-an og tinae. Daghan kay nagmutukan. Sigwil, hapit na. Kanang bugarol, o hapit na. Sige kong hapit na. Pagkataon-taon, daw digin matakan ko hapit na mo mabuang. Isa din nga isda. Sadi, mo na answer, hapit na mabuang. Iwa may isdang nagpasag tinay. Mawala pagka-joke. Hindi Mo na may hapit na. Oh, hapit na mabuang. Praise the Lord. Usahay mga kaigso na mga tangat. Gusto ginako makapot ang pinaka-maksimum nga kalipay. Muhuman ko giskwela. Human na giskwela. Makatrabaho lang ko, hapit na. Natumba na, hapit na matumba. Pagkatrabaho ni mo, maminyo lagi ko, hapit na gid tinudanay nga kalipay. Ikaminyo ni mo, mangandoy na po kapareha na mo, Sister Teresa. Igpanganak na mo, kumpleto na gid among kalipay. Igpanganak na bod. Ang mga bata, maka-eskwela lang ni maka-graduate, mga dagko ni, malipay na gid mi. Pagkadagko, nagpabadlong na pod. Mabutan na gini mga bata, malipay gid mi. Agoy, wala di kita. Hallelujah. Wala mo yung tubag, hapit na mabuang. Tinuod kita. Praise the Lord. Katigor, umapahimutang na yung gini ako mga anak. Magpayo na kay ka. Agay. Na. Magsige na lang kita na naghapit na.
Apit na tamatay. Apit na tama, buang mga kaigsoon. Ay nga naman, musugot kang sa dili ang mga butang ni kalibutan na di makapatagbaw na to. Ang mga butang ni kalibutan na di makapalipay na to mga igsoon. At para makapalipay na to ang presensya sa Ginoo. Ang makapalipay na to, way lain kundi ang presensya sa Ginoo. Maunang nangandoy na kanunay sa pinunanay nga presensya sa Ginoo. Kung ginakita mga young people, grabe kalipay gini na. Di Grabe. masabtan, overwhelming. Maunay mga kalipay nga overwhelming when you are praising God. Gilipay ni mong Ginoo niya, nalipay pud ka. Well, labi nag magsimba. Hallelujah niya, youth, come on, praise the Lord. Niglingi ni mo, ugoy, kagwapo, praise God. Hallelujah. Goy, ang Bible. Dagdag naman na. Hindi man na pwede. Pwede ba? Bawal ba din ang maibog? Di man. Paaman ito. Oh! Praise the Lord. Gikan ka gipaningot ya. Grabe ni mong revival. Allah, speak in tongues kanya. Pagkawas ni mo, ino na ka, sister, pwede makigilala. Unya, gwapo ako. Ina lang di Pastor. Awan na likod. Grabe ka, overwhelming ano ba? Kanang kalipay mga kaigsunan, hallelujah, nga may abot sa imong kinabuhi nga. Murag, mismo ikaw wa mag-expect nga maabot ka na ng kalipaya. Amen. Kung sa ako nangingon, dili na tungod sa butang. Praise the Lord. Di na tungod sa sitwasyon. Amen. Kawa magbase. Dili bililhon mga kaigsuunan ang mga butang. Hallelujah. Kung ang imong kasing-kasing nagdumili sa pagkalipay. Hallelujah. Wa gipili ang mga butang mga kaigsuunan. As I remember one of the celebrities mga igsuon. Sikat nga babae nga celebrity. Hallelujah. Sa Hollywood mga igsuon. Hallelujah. Sa dang research siya mga igsuon ang iyang kinabuhi. Every time. Hallelujah nga nasa pelikula, she was a happy woman. Dato kay nga babae mga igsuon ug aduna sa mansion mataghuman sa iyang mga shooting. Hallelujah, sa mga invitation sa iya nga mag-speech siya mga igsuon, dagang ma-inspire kaniya. Hallelujah, nga naman dato kay ning bayana apan pag-abot sa mansion, every time nga muil-uli siya sa mansion mga igsuon, siya rang usa dito halos tanan mga robotic ang manglimpyo, ang manghugas, mga robotic mga igsoon. O sa nga to siya ang lawak mga igsoon. Di sa kabantay tungod sa kamingaw, tungod sa kagulanan mga igsoon. Iyang hinahinayok ibut ang iyang buhok. Pila ka buwan ang milabay. Nahibo nga mga celebrities nga nung naupaw siya. Tungod sa kamingaw o kakuol. Iyang gilarot ang iyang mga buhok. Wala nga, robot ang ako. Amen. Ingon ana kalisod sa mga taong magulanon. Ma-depress. Nang ma-depress ka, grabing kagulanan. Di na Nagkaguol, normal na, pero kanang grabing kagulanan. nakafeel og sakit. Bisa kung saan kag pagkatawa, di naging ka makatawa. Da. Naguba na lang na ako sa mong pastor, sige gwalay ka. Amen. Grabe na kini mo kaguol. Yan, okay ka pa diyan yan. Bisa kung saan kagagwa. Ha! O, di. Ikaw. Joker nga. Grabe na kini mo kaguol. Agoy. Praise the Lord. Hatagan kag butang, di ka matipay. Praise the Lord. Hinumdum mo sa akong sulti mga igsoon. Adunay tao nga nagmagulanon. Sa diyang naagian si sa tao mga igsoon. Hallelujah, maingon ng tao nga. Kanang brad, kung sa may problema ni mo brad, grabe kanya kaguol, bisa usaon siya lingaw mga kaigsuunan. Usa magini mo problema brad. Bisier siya mga kaigsuon, grabe gina nga akong problema. Murag bugat kay nga akong gibati. Nadugay nakaisip ning tawhana mga igsoon nga nagtambag ingon siya nga, brad, kakita ka na ng hayag sa unahan. Sa unahan lagkamay, gikan sa atong nahimutangan. Dito'y mga kalingawan, na clown nga grabing mulingaw. Adlaw, brad, adto ta, bahalag ako'y mubayad sa entrance fee. Masyak mo sa giingon sa nag-uol. Brad, wa ka kasabot, brad. Ano wa mo ko kasabot? Nakasabot ko, nag-uol ka, kagunti ka dito sa lingaw-lingaw. Wa ka kasabot. Ang ano, wa
kasabot nga ako'y mubayad nimo lingawon ti ka para mawa ang imo ka gold brad wa ka kasabot brad nakasabot lagi ko nimo na maayo kay mo lingaw bisan pagpagulanon ka maayo kay mo lingaw ang clown dito brad wa ka kasabot ang katong clown dito ako to brad maayo kay ko mulingaw sa mga tao apan moabot ang akong kagulanan wa nay mulingaw nako nga duman ang kalipay nato ang source atong kalipay si Jesus Christ lang mga igsoon wa nay laing source atong kalipay dili ang education dili ang professionalism dili ang mga butang dili ang mga bahandi dili ang mga barkada dili ang reliyon apan ang source atong kalipay si Jesucristo lamang ang source atong kalipay. Hallelujah! Hallelujah! Ang tao nga hapit na niyang maangkon tanan. He was very rich. I hope someday nga maabot na sa atong kinabuhi basta magmatinudanon lang ta. Kung di na Sister Risa, maabot ang panahon kung mga tag restaurant di na tamo-tanaw sa right side. Kabantay mo, mga nunod tag restaurant basta gamay ra tag kwarta. Ang atong tanaw ng presyo yun. Right side. Di ba? Sa right side. Or di ka. Wow. Kanindo tong picture sa adobo. Wow. Pagtanaw sa right. Ay, high blood. Uy, pagkanindot sa bami. Wow. Kadako sa plate na butangan sa bami. Pagtanaw sa presyo 500. Ay, makalipong ni. Nakapatay sa bulsa. Ingon pa ni. Diba? Kung ako ang pasultion, ang kabusog ang adunahan mo, nagsama ra. Pero bintahag yung may kwarta ka. Amen. Yun. Akong gina Sister Risa, moabot gid ang panahon atong giniampo sa Ginoo. Pag manuroy ta kay Sano, SM, matanaw ta ba sa long sleeve? Ano mo, magtanaw kong long sleeve, klako, sukot. Di na Di lang. kay tanaw long sleeve, pilay tag, pinagay. Gamay ni, gamay. Pag ana ay Oh. gusto tingin. Imbes nindot kayo, kini sandal. Tanaw si Sister Risa, hingibog mo kining sandal, o kining sandal. Ano, dutaw, sukot kay pagtanaw sa tag 3,000. Ay, bate, hugot. Ang imong kalibutan murag muhunong kung wala kay kwarta. Amen. Mutuo mo ana. Amen. Mo nang di gid to pwedeng i-disregard ang kwarta sa tong pag-alagad. Amen. Di na mao'y labaw ang importante pero atong gikinalan ng kwarta. Kay tanang butang muhunong basawa kay kwarta. Amen. Example, hunong ang daloy sa kurente. Ayaw ninyo bayre. Matang Ah. siga. Muhunong tanan, tubig ay bayre. Manimaho mong tanan dire. Sa money. Ay patog bugas. Oh, ay pagbalik og bugas ang mga bitok hunong og dagan. Unong kutot. But this young man, not old man, but young man, Batanon nga ba? he was very rich. Amen. Batang lalaki. Sana. Mao na kung gingon magabalhabal mi ni Sister Risa kung nga paabot lagi para makapalit na ng mga 4 wheels. Di panalanginan ganang mga drug lord kita mga praise the Lord. Amen. Di ba ba na ito po? Nagkasakyan na nagmansyon ng mga drug lord kita pa mga praise the Lord. Amen. Maria Ato na niya po. Lord. Nindot kayo ng kanabitong, muabot sa time bitaw nga kanang maglakaw ka niya. Matagak ang imong 1,000. Hoy, brad, natagak ang 1,000. Ay, dirty na imo na na. Pero karon sa atong sitwasyon, Yan nagkasabot. ug mawad ang 20 ang balay, na mag-away tibok balay mga kaigsuonan. Kinsay na kos 20. Kita na kawatan may. Hindi pala naglamas. Bubot ang balay, 20 ray nawa mga kaigsuonan. Nag-5 naman. Pero kining tawana, imagine, ibutang nimong kaugalingon sa sitwasyon aning tawana. Hindi maragana. He was very, very rich. Amen. Mukhaon siguro ni Jollibee pamahaw. Paniudto mang inasal, Sister Kim. Sana ka. Panihapon dito sa Greenwich. Chowking. Amen. Hallelujah. Mubakasyon siguro ni sa Lunes nga to sa Hong Kong. Sa Martes nga to sa China, mga kaigsunan. Sa Merkules dito sa Europe.
Ingon diri, he was very rich. Amen. Di lang ni siya dato. Dato kayo. Amen. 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 Kanang ingnon kang gwapa kayo, grabe na na. Pero ingnon kang gwapa-gwapa, murag lisod na mga isohon. Ingnon kang gwapo kayo. O grabe na. Di na ginamatabas-tabas mga kaigsoon. Amen. Ingon diri, ang Biblia mismo ang nagisgot. Dato kayo. Grabe mo. Businessman. Dato kayo, pero diri na ako napansin sa istorya. Kay kini di ni parabol. Di ni pasumbingay, tinuod ding naitabo. True Yes, story. man. Nga giduol si Jesus sa batanon nga dato kayo. Ngot masabot, bisan sa iyang pagkadato, mga igsoon, bisan sa iyang pagkasikat, pagkahimsog sa panglawas. Kay kasagaran ng mga dato, mga nindot no kinabuhi, mga tiguang naman po. Kabantay mo, mag-drive og mga nindot nga sakyanan na mga idara na. Pero kini siya batanon pa siya na angko na niya ang kwarta. But here's the story. Bisan sa iyang pagkadato, nangita gyapon siya tinuod nga katagpawan. Amen. He was in search of something. Di niya ma-explain unsa pa'y kulang sa iya. I've got a house, a big mansion. I've got a plenty of money. I have cars in my garage. Garage ba? No, garage, garahe. Garahe. Abi na kog sa luggage mga igsoon. Di maigo sa... I have that many things in my life, but something is missing. Amen. Ang mga tao, nagtuulang tang malipayo na sila. Nagtuulang tang kay nindot sila sa sakyanan, siguro malipayo na sila. Pero kung imo na silang suoron, mga igsuon, nagin na sila i-share nga murag kuwang sa ilang kinabuhi. Ado nagin sila gipangita sa ilang kinabuhi. Sa impunaning batanon, something is missing inside of me. Munang giduol niya si Jesus, mga igsuon. Nga naman ang pinaka-last option sa tao. Si Jesus Region, mga igsuon. Ang pinaka-last option sa tao. Musugot kang sa dili, mutuo kang sa dili, sa Diyos yun ka pauli. That is why gitawag sa Alpha and Omega. Omega. Ang una ug nauwahi. Yes. Now listen. Sa pagkatao na to ang atong gigikanan ang Dios. Amen. Kay way ginikanan nga magbuot. Sa diyang magduog sila, purya bastos. Sa diyang magduog sila, taas og ilom ni, taas og ilom. Way makabuot. Yes. Amen. Man. Gani mismong mga artista nga ay naigipagawas ng mga picture karon nay mga artista celebrity mga igsoon sa laing lugar ang ilang mga anak bungi ang bana gwapo ang asawa perting pa pero ang ilang anak di lang bungi nga usa ang upat yes tinuod na may isong gipicturean ang upat oh nagpamatuod na nga way makabuot. Amen. Nga naman ang Dios ang naghulma ng tanan. Yes. Amen. Ang atong gigikanan ang Dios. Amen. Amen. For God made all things. Ang Diyos ang naghimo sa tanang mga butang o sa dang natao na ta mga igsoon gawas nun na ta sa mga butang atong himuon labi naglaan na tayo panimuot ang atong lawas pwede na ito ning dadon sa atong mga tiil bisan asa ta mong ngadto atong suwayan ang tanang makapalipay na to atong sulayan tanan nga makatagpaw na to apan musugot kang sa dili sa kaulahian sa imong kinabuhi sa Dios gyud ka pauli sa Diyos yun ka pauli magpakitabang yun ka sa Ginoo Ginoo I need you in my life I need you in my life di na ko kaya kung wala ka Amen. hindi na ni siyang pangita o sa pamagay akong buhaton nga nagkinugihan ako o sa pamagay akong buhaton sa mga dato labi na si Donald Trump kailangan mong Donald Trump. Si Donald Trump gitawag si business tycoon. Gikan sa iyang pagkabatanon hangtod karon, di ba na presidensya niya napulihan na po siya ni Joe Biden karon mga iso. Kabalo mo gi-interview siya. Pila ka oras sa iyang tulog? Every night. Every night. Kabalo mo pila ka oras siyang tulog? 3 to 4 hours every night. Unya buntag daytime di po siya matulog.
Napunta siya, nga naman na Donald Trump, siya di ko gusto magtinamaran. Tanang oras akong i-grab para mo income, para mo kuha o kwarta. Mura dagang kay siya mga hotel, mga building, mga golf, mga kaigsunan. Grabe ka dato, billion. He is a billionaire until this time. Donald Trump. Why tulganay? Kining batanon. Siguro gwapo ni pero murag gi-anemic ni mga igso. May tugan na. Wa man ito kanay kami gani Sister Isag nami mga transaksyon usay kuwang-kuwang ganito. Gagmay ra gay namo mga transaksyon. Kani sila eh. Tawag dito mga nagbantay sa baka, mutawag ang nagbantay sa yuta, mutawag dito mga nagbantay sa mga building sa tanang mga negosyo. Patay bisiya. Di ba na mga problema sa iyang mga negosyo? Nalipong sila. Jesus! Niduol man sa kang Isus. Ino dito, miluhod. Jesus! Lipong-lipong pa sila ni bagikas negosyo. Kung sa'y buhay ito na ako, makasulod sa gingharian sa langit. Tawat siya. See? Human dahil mo maangkon ang mga butang ng kalibutan na. Nangandoy na po kag mga butang na lamit mo. Amen. Amen. Kabalugin ng tawhana ba ni Robert? Ngagiyang bahandi, digin mo lungtad hangtod sa hangtod. Amen. Kabalugin ni siya, nga kining iyang bahandi nga naangkon, pangkalibutan rani, na ayaw malabot nga langit. Hallelujah, na ayaw malabot. Nga gingharian nga walay katapusan. Munang biduol siya, unsay buhaton ako, nga makasaluod sa gingharian sa langit, unsay akong buhaton. Miduol siya kang Isus ug miyukpo siya unsay buhaton ako nga makaangkon ko sa kinabuhing walay katapusan. Ug miingon si Isus kaniya, hallelujah, imo na bang nahibaluan ang suko? Ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksid bakak. Hallelujah, ayaw pagpanikas tanang mga sugo apan miingon ng taong batanon, sukad pa sa akong pagkabata. Amen. Young people. Gikan pa sa akong pagkagamay. Nagsunod na ko sa suko. Buot pa sa buot. Relihiyoso ni. Amen. Hinimban. Hello? Amen. Naani relihiyon. But please be reminded. Understand this thing. Your religion is not the guarantee that you have a relationship with Jesus. Ang imong relihiyon di na garantiya nga naa kay relasyon kang Jesus. Amen. Kay daghang mga relihiyoso apan dili Dios nun. Amen. Relihiyoso ka lang kay ang imong ginikanan relihiyoso po. Pero di ka tinud-anay nga Dios nun. Amen. Amen. Usa, ako nang nasunod tanan. Gikan sa unang sugo hangtod sa dagang sugo, nasunod na ako na tanan. Apan miingon si Jesus, usa na lay kuha. Amen. Hello, Amen. sa pasiaw ganun na hapit na. Di na ni mabuang hapit na kamaluhas. Amen. Praise the Lord, kamay na lang. Kamiting na lang. One step. Amen. Yung pala gamay. Unsay mas gamay pas plato. Latito. Platito, pinakagamay plus platito. Kuhan ka ng latito. Pinakagamay naman na sa plato, platito. Napagigamay sa platito. Kanang gagmay pang ketchup bitaw. Hindi, platito magyapoy tawagan na. Pinakagamay bagay sa platito. Platito! Harot. Agay! Mabuka ko ulo. Pakiutas mo. Kita. Amen. Tingnan si Jesus, kamay na lang. Kamay na lang ko. Yan. Amen. Kamay na lang po. Naanak kay ba? Hindi. Sikat na ka. Ligon kang panglawas. Amen. Nangitak as kamaturan. Relihiyoso ka. Kamay na lang kuhang. Nawa? Listen to me. Ningon si Jesus. Ibaligya ang tanan nimong kaptangan. O ang halin.
ihatag sa kabus. Sabi mo, ang gano'n mo itong sugo, no? Ate. Namoy napansin. Yes. Ang istorya, kung inyong mapansin, he was very, very rich. Dato kayo siya. He was young and healthy. Na-achieve niya ang mga butang sa iya pang pagkabatanon. Amen. Nag-double time ni siya, nag-effort ni siya, naghago ni siya, nagpasingot ni siya to get wealth. Pero maingon si Jesus, biyay tanan. Ang hapon sa kabos. Kalimtin tanan. Amen. Amen. Usahay, pirita fail. Sama kang Abraham nga gisuway sa Dios. Gisaharan si Abraham. Abraham magkana kay anak. Pag-abot ni Isaac, that was his only treasure. Nag-iisang anak. Nag-iisang anak sa iyang pagkatigulang. Kubus-kubus siguro ni Abraham. Maana lang natsambaan. Bisang nagawang na ka ba nakaanak kasi tungkol sa akong kanta nga ang teluran. Besan ba ko? Ngayon kamot mo barong matindog alam mo bagyo. Si kubus-kubus, sister yan. Apan mingon ng Diyos Abraham. Dito sa bukid ang imong anak. Okay, halat ka na. Amen. Hello. Amen. Nagpamatuod ra gyud. Ang Diyos ang naghatag. Ang Diyos may katungod mo bawi. Amen. Pero usahay tungod kay nahigugma na tas mga butang. Lisod na kayo ihatag. Hello. Amen. UPC Tigbawan. Panalanginan ra gitas Ginoo. Amen. Pero make sure ayaw higugmaa ang butang. Labaw sa nagahatag. Come on, ayaw higugmaa ang imong profesyon. Labaw sa naghatag. Kung naaman tayo award, kung naaman tayo promotion, but Lord, you are more important. Hallelujah. Mas pililon pa ka kaysa niinig mga butang. Mas pililon ka pa, Ginoo, kaysa sa akong trabaho, kaysa sa akong negosyo. Mas pililon ka pa. Ikaw ang akong unahon, Ginoo. Labaw. I feel the Holy Ghost. I feel the Holy Ghost. Halita sita. Iya ka na braya. Kinaboka riya kasi. In the Holy Ghost. In the Holy Ghost. Yes, Lord. I want to need a korasila brahiya. At karamasata. In the Holy Ghost. Yes,